Sunod-sunod nga natunulan og financial assistance sa National Housing Authority Regional Office 11 ang mga pamilyang apektado sa kalamidad sa Davao Region, pinaagi sa Emergency Housing Assistance Program kun IHAP. Sa datos sa NHA 11, ana sa 296 ka pamilya sa Davao Region ang nakadawat sa hinabang pinansyal. 279 ini ang sa Davao City. Karamihan ng beneficiaries natin is mga private kids natin dito sa Davao Region. Mukabat sa 8,520,000 pesos ang napud-apud nga financial assistance sa NHA 11 ngadto sa mga benepisyaryong pamilya. So dapat reported sa mga CSWD natin, meron kasi tayong time na pinoconsider. Dapat within 3 months, hindi siya lalapas ng 3 months from the occurrence ng calamity o fire. Dapat ma-report tayo sa barangay, then sa barangay, report sa city to city CSWD. So ang city, yan ang po ang mag-endorse sa amin, then ibabalidate po ng NSA kung qualified ba talaga sa magiging beneficiaries natin. 30,000 pesos ang madawat sa totally damage ang balay, samtang 10,000 pesos ang partially damage. Sumala sa NHA, dakong tabang kini sa mga benepisyaryo aron doon na sila magamit nga pinansyal pangpalit og mga materyales sa pagtukod balik sa ilang nadanyos nga balay. Uban sa koordinasyon sa lokal nga gobyerno alang sa dugang nga tabang, ang IHAP usa ka programa sa ahensya nga naninguhang mohatag og hinanaling suportang pinansyal sa mga pamilya nga nawadan og Pinoy-anan tungod sa sunog, bagyo, linog ug uban pang kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.